Luiton guys, Akio. Nakatawagin taon si Zaki. Grabe ka traffic. Ang saksanan ba grabe di kalihok. Kaluoy in taon sang anak ko eh. Ay. Kinangan mo work si mama nak. Sige patahani. Di man mo tulin ang kalsada. Oy. Ay. Wapag gani ko kasugod ang trabaho ba. Na-stress ako. Kanina pa ko. Hindikan. Kapit na mag 1 hour. Napakus kalsada. Wapag ko katunga sa trabahoan. Struggle guys, basta snow kinanglan man jud kinanglan maghinay ba kay slide yan kanina kanapa jud nagbangka pero kinanglan magugumo duty kay bago pa ba ko sa trabahoan. Para ba ko mo turn right there siya eh. Padol kay siya ba nga slide back kayo. Hindi man siya po ni makita sa layo guys. Naisakinan ka ng truck sa layo ba. Sigit kay siya sa kuang likod. Pero okay naman sad kay naman pud ko'y kamera sa likod noon. Ay sa likod. Nako'y kamera dili sang sagdanan na ba. Sa tubangan o sa likod. Makita man noon. Pero di lang hadlok lang. Basta ka ng araw guys, kay kita ang una anak. Red niya na yung araw, kay pwede na ta anak. Kasi namuring na to ba? Okay na din. Kanina good guys, katong pag napamis doon sa Mumbai ba, waman ko nag-video ato good kay di na laman to kung mag-video karon ba. Ganina dito sa dapit sa Mumbai, grabe ka traffic. Halos di mo lihok ang sabtanan, grabe. Mas daghan mo guys dito. Mas diri wanay ay sa mga kasada, di ba? Kay kuha na siguro ni nanay truck anin kuha ba sa mga ice. Namo na sila truck guys nga kanang manguha sa ice. Sa main road man ni mo ning gipanguha na siguro ang ice. Unahan, ambot lang po dito sa unahan kay bukid mo gutod dito sa unahan kasi daghan gabo guys dito. Di na traffic ang padong pikas, ang padong na pud nga sa padulungan mo traffic. Ay kada ko sa truck sang lutso oy. Sakit ka sa tiil guys, basta inani ka nang yupuri gani nga padagan kay magkuan ka sa imo, magkontrol ka sa imong tail ba sa inig brake nimo, inig sipa sa axle. Kay kinahanglan man nimo hinadyan kay kung imo bakusdan kay muungot ang ligid ba, muungot ang sagdanan kay tungod sa kanang slide nga kalsada, tungod sa slide nga snow. Pero ambot lang pud sa kuara ni, ambot lang pud sa uban basta okay ra sa ako kay sakit sa tiil. Kay kanang murag magkuan ka sa tiil ba, kanang mag-timing ka, sige glihok yung tiil, sige gamito nimo yung tiil. Kay dili gani straight ang padagan, di kan halos kada lihok kay mo brake ka. Hinay pa jud nga pagka-brake, di pwede nga kanang kusog nga pagka-brake ba. Kay kinahanglan nimo hinadyan jud para di ma-slide imong sagdanan. Truck sang lutso ay di man nito makita pero na truck sang lutso hinay ras na nagpadagan hadlok na sa musunod lang kay mas hinay man gud na ang truck pod ya slide ba. Ditahan na lang gani ni kay one na snow may lang tag din na muwan og snow ay kung muwan panigbalik ba ay struggle Israel na pod laban Japan. Ay, nag-stop lagi na ang truck sa akong likod. Naglihok pa na siya. Kung naglihok man siya, hindi mo makita ninyo. Ay, naglihok dahil siya, hinay lang din. Ang mga bundok guys ay di na makita. Hindi makita mga bundok. Makita man siya pero hanap. Sakit na ang tiil ba? Sakit na ang tiil
kuan man good kadali break maka stress basta inani ay kita man ang green guys dako pa dyan ang truck hadlok raman pero madara man sa kay hinera man sa padagan trabaho po na sa Jabanga dapat paghinay isad po di kay ba dapat paghinay ay maabot ko ani alas halapit na alas 9:30 maabot ko ani unsa mo na sa alas 10 na siguro sakit na kaahong paa ang tiil sige kuan ba sige break sa akyo nakatog itaon to anang green guys ay truck na nasa likod dako kadong truck di lang yun makita kita sa paa oy sakit kadong sa paa si break ay kadalihog break kadalihog punong pero okay ra bahalag inani guys madarag agwanta basta kay safe lang pwede man i-dire guys basta na nakaswat 50 kay 50 ang speed ana pero ang speed karon kay 10 ra 5 10 grabe hinada so di pwede magpakusag ang kadali hog break alas 10 na siguro kung maabot ani makalisod pa alas 10 medya wala pa ko nanawag daan sa trabahoan kung sa oras maabot pero kuan man noon ron kanang expected ba nga manglit ang mga trabahante kay tungod sa snow kinahanglan magpahinay og padagan kinahanglan mag-amping expected man yun guys magpasabot ra sila kadlok ba ning truck sang lutso ay kay kuan dool kadto sikit pag hinayon taon dadong kadiray ka wang nagdali pati kaming tanan nagdali in taon mi pag inay da dudong kadira ikaw may malit kitang tanan malit damay-damay na to dilan dapat ay kung hindi ka na ni gala size rumana naman nun ko ani guys karon pa man gugukasuway nga inani karon pa ko kasuway nga grabe ka kusugangan ay lagi ko paduli ba kada ko sa truck oy kanang green ay first time na guys, mga kahapon pinagkusog na snow hang nasuwad san. Nya napadjud dalang hangin. Ya, kuan pag gyud kanang medyo ngit-ngit ba kay ang palit kani sa snow. Hanap-hanap sa na siguro do gabi. Kuyawan gani ko kahapon kay abi ko magabihan ko ba. Kaya alas 4 na pud ko ning out. Alas 4 na ko ni out din. Kagi pangutana mong gupo ato pwede ba ko mag-extend ang sa oras pwede niya first time ba ito ni hangyan na ang leader maiko kung mabalibad ba mga tunanawag na laman ko sa nursery na kanang mga far ko madugay ko o buuan kuha ni Akio pwede naman guys sa nursery madugay o kuha ni Akio pero kanang ang additional og bayad makaduka ang kakuan ay ka-traffic sakya nakatugod ganina ka-traffic ka adso pagpadoh na mo eskwelahan nidya grabe traffic pila pod may ka minutes dito nagpaabot ka di muli ang sagdanan nakatugin daw si Zawal padong eskwelahan giduka man siguro ning ludos ang sagdanan ay kaya sahay kay ang laduan nidya usahay pod kay pating duula dito mo pa na ni pa dito mo abutan ni alas 10 ko ani balit naman ko dapat 9:30 man ko muin 9:30 na karon apa ko diri dayo pa ko tinuod pero lapas na nun ko katunga at least ning trabaho nasa di mo trabaho pero kung nandiyo lugar guys nga kanang mas grabe jud ang snow ba kato kira to butong mo duty kay lisod pud kayo kung imuri grabe, struggle is real. Laban Japan.
Hadlo pa dyan yun nani guys, kanang mag-snow guys, kinahanglan sad mag-amping kayo. Kana kaning mga line, mga kanal ba nga na buko. Natabunan man gud na sa snow niya, simba ko masud ang ligid ba, matagak ang sakdanan, mga inanang akis, niya ang mga line nga kanang line nga puti, line nga orange, kanang orange kay matabunan, di makita. Dubli ingat jud basta snow. Ang padong pikas ba kay wala jud traffic kanina, kay traffic daw na. Karon wala na. Dili na pud padong na pud sa padungan may traffic. Karon pa mo kasuway guys. Aw kanang naanak ko sa tanan ba na ko lisensya karon pa ko kasuway nga grabe ang snow. Pero manad-manad ra man on pud ka katong primero jud gahapon medyo kulba-kulba gid ko ato ba kay kusog ang hangin. Ang hangin niya, medyo ngit-ngit ang daan ba? Karon ba kasuway na ni guys. Pero katong train ko kasuway ko pwedeng kusuga pod nga snow nga pila to kasi centimeter ang snow sa kabaga. Pero maglakaw ra mo gud nga to di ka hadlok ba. Karon kay mag-drive na mong gupo niya. Nanak ko anak, kanang daghan na i-consider ba. Sa una kay maglakaw ra mi. Pwede ra maglakaw, kanang wa kay dalian ana niya. Musakay ra mi og bus. Naman may bus ato sa una padung sa company nga nang wala ra jud kay dapat hunahunahon kay ba karon kay daghan na kay kag hunahunahon kinahanglan mo sa jogikan kay kinahanglan na maghinay og padagan sa traffic kinahanglan mo sa jog prepare sa pagkaon mo sa jog kanang pukaw ni Akio kinahanglan magdali gyud kay sa Akio hinadyan mga inana badaghan kay dapat i-consider and job tas budget karon kay ladyo-ladyo hanggang trabahoan. Pero maskin pag mo sa jugigan guys, 9:38 na. Later gihapon ko ron. Pero no choice, at least in duty. Oh, kanina. Giduka na ko kuad ba, ganina pa ko, ay lihok-lihok. Ganina pa ko pwedeng hinadya ba? Ano ka ni? Ay, niguli po dani kay struggle gihapon. Basta na snow, ang struggle dyan na forever, taman mahuman ang snow. Pero okay naman po din nani guys, yukori kay pwede na naka-video ra ko, kay kung di pa ni yukori, di man ko mag-video. Pero waman naman po na kunit ang cellphone, kay kung di man pwede guys nga nag-drive ka sa makunit kag cellphone, kay kung makitaan kag pulis, takpo naman ka. Ay, nang truck ay kanang green ay truck na dako kay ang lodyo. Ay, traffic dito sa lodyo ay pwedeng dekana sa danan lodyo katubangan ka traffic. May pang pikas ay kaya wanay traffic. Tuli na ilang pagtagan. Pero nindot mo po ni nani guys. Ako kay marag kanang kulba siya, kanang kulba hadlok gamay. Pero kung magampo ka kay madadaram na ka kulba nya one pod kanang marag nindot po siya nga experience baka at least naka-experience kung ako sugang snow, nga ako dun yung drive, kanang first nga mga experience ba nga kanang lami keep as memories. Indot man gudugdag high experience. Inira ka sa dagan dya. Kanang hunong-hunong ba, pwede na ko mag-video-video. Pero magmat nga lang dyan gihapon. Kinahanglan ang hunong-hunong kaya nakafocus lang gihapon. Sa pag-drive kay kuan man, delikado man. Ang mga drivers karon guys bakay nanga-stress na nanga-stress na kay mga late kanang dugay ba sa mong abot pwede hinadjust dagan sige hunong-hunong ay wa gani kasugod sa duty stress na isa ka oras na giday ko isa ka oras na ko kapinsig padagan pagpagid ko ni abot gitawagan ako sa company guys ba kaya wala ko nanawag nga duty ba ko karon or di nag-expect ra jud ko ba nga di ko malate pertinahang ka late gitawagan ko okay ra ba daw ko okay ra ko pero grabe lang jud ka traffic di day ko okay oy kay medyo na stress ko sa traffic dapat yung taning tawag ko nga yung tawag ko ba nga malate ko karon kay traffic ka so after na hatad ni Akio ba ning tawag dayon ta ko dapat para pud ko yung tawag papud sila nangutan na sa akong kauban nga ningon man gud pugugan na sa akong kauban nga mo duty ko papud siguro sila nangutan na ba or kasi nangutanan dya nagi-confirm lang jud ko kung okay ra ba ko
Liit na magud kadto ko 9:50 na. 9:30 ba ang duty. Makasabot ato ano na late ko pero dapat mas earlier pa jud enta ko ning gikan. Mas early pa jud, early man ko ning gikan ron pero dapat mas early pa jud ayon ta. Kay grabe jud ayon traffic. Isa ka oras kapin ang kuan motel siya, isa ka oras kapin. Hapit na isa ka oras to nga manara ko sa road ba. La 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 la. So mara to guys, nag-video ra ko kay para ang pamilya pod na i-update pod makakita sa kahimtang diri kung mag-snow ngay nani dayang life diri o katong mga interested pod makakita sa life diri sa Japan during snow. Makakita pod mo nya kuan pod kanang napod ko memories ba. Basta mag-video kay namang ko memories. Murag na load sa jud ko ba hinay kay kog tingog kay murag na load na ako kakapoy. Kakapoy kay pila na ko ka oras, isa ka oras kapin ako na napakos kalsada. Ay, nagdanan guys, ning hanong ay ni hala. Kabamba day siya. Wala kaluoy taon sa tiguang. Kaluoy taon sa tiguang, walay mo tabang. Pero naman ang timatabang guys, magtawag lang to si Jog-Jog. Kuan ba ang tiguang na kuan isang likid plus cheese kapila jud ko ba hapit ko isa ka oras malit dapat jud ay kumugikan mga 1/3 advance ko isa ka oras ug tunga or masig mga isa ka oras. So abot na ko guys, sapit na ko moabot. That's it, thank you for watching guys. Nag video ra ko kay para na po ko memories ba nga nag-drive ko ganani nga kuan traffic ana sa akong pamilya pod guys aron makakita pod sang life diri ba nga kanang na snow during snow. May lag na ko'y parking ani da ara jud ay ko'y parking okay ra. So that's it guys, thank you for watching, God bless everyone. Amping tang tanan kanunay di naman kadyo ko full ba karon guys kayo kuri naman kadyo hong padagan mali man yun. Sabaw naman bita tong company nga maliit ko okay ra. Daghan ka jugo ning duty ron kay basta Wednesday kung wani snow kay daghan man ning wa ko'y parkinganan karon kay gamay ra ning duty daghan pa bakante nga parking. Basta snow man go diri guys sa parkinganan kay di makitang linya. Muna ang mga sagdanan ba kay magkuan makagubot og parking sa maniwa man na mao di man gud makita ang line pero okay ra ni basta kay di lang sikit sa sagdanan di makita ang line guys ba mo nang ang mga sagdanan kay di magkadimao park. So mga to guys, thank you for watching, bye bye. Magdagan ako kay mo duty na, bye.